Usa ka 70 anyos nga lolo sa Davao City nagpadayon sa pagpanglimpyo og mga pansyon sulod na sa 40 ka tuig aron lang mabuhi ang iyang pamilya. Atong sayron ang iyang storya sa RTV Presents ni John D. Esteban. Dalang bulawan, paglaktan ko. Nagkanta-kanta una ang 70 anyos nga si Tatay Terso, samtang gapaabot og kliyente dinhi sa Roman Catholic Cemetery sa Davao City. Ang trabaho nako diari, magtrabaho og pansyon, magpintura, maglimpisa, tanan. Ini kain akong gitrabaho kay panginabuhi man. Maya lang na makapalitag bugas sa kilo. Salamat kay ko sa Ginoo. Kinira ang iyang panginabuhian sulod na sa 4 ka dekada. Dinhi siya gasalig aron mabuhi ang pamilya. Bisan naminyo na ang 9 ka anak, gasuporta gihapon siya labi na sa mga apo. Gumikan sagad kanila walay trabaho. Busa mapasalamaton siya sa iyang mga suki. Usan diha ang pamilyang Menese. Limpyuhan niya bisag wala pa na mo bayri. So pag kita na mo sunod diha pa mi mo bayad sa iya. So ana lang gud murag sa kadugayon sa mga pamanggong nadala naman pag sa mga lulog-lula siya nagyud. Kada kalag-kalag lang daw daghan ang magpatrabaho kang tatay. Bisan kahinay na ang mga tuhod tungod sa edad, kayod gihapon. Baliwala kaniya ang init ug ulan, basta dunalay mapakaon sa pamilya. Bisan sa iyang katigulangon, ug luyo sa iyang sitwasyon, hugot ang iyang pagtuos sa Ginoo. Dili kita mawala sa paglaom. Hangad lang kita sa Ginoo. Mga muyo ta sa Ginoo nga tabangan kaniya. Kay nag-ingon man siya nga kung kamo nabugatan, duol kamo kanako. Kay pag-anon ko ang inyong gipasan. Apan kung dili na niya kaya, ang tanan iyang ipaagi sa kanta sa kahitasan. Ugo niya dito. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.